TV. Gagawin natin ngayon, bukod ulit tayo ng gango. Kaya sama natin si tatay tsaka yung asawa ng kapatid ko, ng ate ko, si Kuya Danny. So guys, okay ba yung bagong gupit ko? No? Diba? Oh no! So tara. Back in the lowland. So yun guys, nandito na po tayo. So lalakad na po tayo sa masukal na daan, no? Oh no! No? Kaya medyo mahirapan tayo dito kasi yung sukal eh, no? 5 minutes later. Guys, dito na po tayo. Yung bubukarin natin. Ayun. Dami sa ng isda eh. Tama nyo, no? Back in the lowland. Gago! A few moments later. Nay, gwapo-gwapo. Laking gwapo-gwapo. Nandiyan, no? Kita nyo guys? Kita nyo guys? Hindi. Hindi nyo kita guys. Iga-edit ko guys. Kita yan. Gago! Doon pa sa kabila oh. Tsaka oh. Asam tungkuan dong. Sapyaw. Sapyaw. Tara na. So yun guys. Unang ano. Huli oh. May kasag pa oh. Kuha to eh. Pata or ito. Ito tayo. Naigagmay ni kuan dirinas daplin. Yun. Ang dagko mo. Yun. Na. Tuwa. Punuan lang. Sa katunda ko. Itong ligid ingon mo tay. Nam gatay sa. Yara. Ato talumlum tay.
Anak sa tadi di madaan sa nito. Oh. Sunod lang. Oh, gigi. Ito ni husband. Ito din. Tunga ng ito din. Kunan dito din. Kunan ang ibis din kunan. Gawas. Hatid mo doon, hatid. Tapos ang gawas ang kuha, no? So, siya puom kaya dani. Nakuha sa itong tubig para maway lansi. Awin na lang, tapad lang to eh. Dili kuan ni. Wala gana tay. Oh, panggana. Na di ay nang gipo. So, first, yun guys. First blood. Sikal, video na naman natin. Tara! Ito. Rinig. May lupit, nabilin tayo. Si Lupin, nabilin. Bahala ka. Cool ka. Didikit, dikit. Dito to bilang. May pangkilaw. Sag. Ya, dia. Lusuk mak. Tapi dah. Brrr. Hakpa jud tay para di kabuhi. Gago. Galing yan. Buka tu ibis tundua ka. Tayo tunduk ka minute na. Oh no! Usa lagi desa. Tapiaw. Chef. Ip. Oh, Mayo tu. Matigom lagi na. Hindi na makakita daghan ron kay panahon na. daghang mabuhi ron Kasi kato sa ora titi. ito, akpan gina kong ito. May giwat to. Oh no! Nana dia nagbong do. Ano na? Nasa tiil ka dani. Andito. Ja. May kitong panagsaba. Ay, butang dito biraha dito dan kay ari na balik sa. Balik na sa kuan Sa ro. daon. Likos mo na. Balik. Ay, sutay. Mo lagi. Buang ito. Narakuha kinasun. Ay ka na tumturong. Umang ni tay. Umang. Oo, lalabas pa ka pa. Oo. Oo. Nyari. So, tara. Yung pangalawa. So, punta na naman tayo sa pangatlo. Tara. Yung lubot. Ini. Sige. Bantay ka na ito yun. Sige. Bunigs. Bunogs. Gago! Sutay. Dako atay. Ay, sadon. Ano. Wala pa. Hadluka tay from sud. Kunang Oh no! Hadluka from sud. Sabihin na si Gos gawas kay sirado na bertahan.
Gago! Kina. Nga ba? Hadlo ka, Jod. So, ito na kitong? Kaya ni? Langgit. Kuan. Nani ba? Ah, kanang ito gana. Oh, Be. Isa ka dito. Ini batu dan. toing. Kunin ito yung tingga. Ano tingga ha? Siu. Heman. Ip, nanasud. Iya terus ya. Iyo. Otoy. Heman. Laro diri sa buko. Oh, ano? Ano na? Gawas tong, gawas na tanan ron. Kunin ito yung tingga. Ay, bui. Patay bui ang tingga dan. Na, kitong. Naibat to. Mao dito dan. Tusan ko. Patay, o, natagak na. Ang bato dan. Ulit. Ano? Buong ng bato. Ay, apil na ba to? Apil eh. Apil na na eh. Rara! Bobo! Ito na lagi. Buhi, abi. Buhi na. Kito. Ano ba talaga? Huwag pa manusod. Kasaga. Gunit isa balik ko. Dari kini ako. Ay, ambil ako kunit ni kunya demi. Bato akong di ko pala. Oh. Sana. Apa ni? Bato akong di ko pala. Dami. Tugdun bato. Muna yung nakaali bato ba? Wah, sabi ko na eh. Yan. Gusto ko tatay ko pag walang kitong. Oh. Oh, ganito ka din yun. Ah, ito na yun guys. Katulpis. Katulpis, mga ito. Ito yan. Kayo paminti yung taningan eh. Kitong oh. Sabi ko yun, pusta ko tatay ko pag walang kitong. Oh no! Okay. Uy, bagsi! Kasi. Wako. Oh Uy! no! Ay, bat, apil. Bata. Ya, bata. Kasi dago di. Tayo. Pana atay. Di kita. Pana. Sino? Yang ato, dakuha ito pa kasi da. Patay. Wala na dito. Main Mulusot ang sakto. Tuwaon. dito pang energize para ni